Okay, mayong mudto na usab kadatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala ni atong tulumanon sa kahanginan, CUNA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Nakimakig-uban na usab kaninyo niining ato ang programa sa kahanginan CUNA. Binuadlaw karon nga Lunes. So ay ayaw ba mo kahibulong may higala ha? Nga wala karon din ha sa inyong tagsa-tagsa ka mga parokya ang inyong mga kura paroko. O nga naman, ni Amiron Diris dumagiti kagahapon pa mi diri mga higala. Kagahapon pa mi diri, no? O gani diri man nga tulog kagabi diri sa ato ang Marian Center, no? Diri sa ato ang Marian Center, daghan may mga pari na natulog diri. Ang uban dito sa ilahang mga kaila ug uban pa pud nga mga higdaanan diri sa Dumaguete. Ako diri ko sa Marian Center, no? Ganahan ko kay diri kay hilom, no? Hilom kayo o makatulog gid tag maayo. Nala no, padayon kita sa ato ang mga buhat tonon ni kabudton. Abi no arita manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ining kabuntuhon. Manila Archbishop nanawagan sa gobyerno nga sa ato ang simbahan Katoliko nga atong i-rethink or ato ang tun-an pagbalik ang ato ang pro-life strategy. Ito nga atong pro-life strategy. Gato ba nanawagan ang atong ang Obispo sa Manila, no, nga mao si Archbishop Jose Advincula nga ato ang tun-an pagbalik ang ato ang programa kining atong pro-life. Kaya kung man lagi ta, kanang uban ang pro-choice man ang uban. Kita pro-life nga sa ato pa sa atong family planning ang atong gigamit pro-life gyud strategy. So muna nga usa sa mga nahuna-hunaan, no, nga pamaagi diha sa ato ang pag-rethink or pagtuon pagbalik kining gitawag nato dialoguing kung saon gid nato nga maayo ang epekto sa ato ang mga pro-life strategy. Unya balita nga kas Vatican, Pope laments deadly construction site incident in Florence. Diri sa Florence, Italy, mahigala nitong karabang adlaw, dunay po'y construction dito nga nahugno ug gani upat ka buok ang patay. So muna nga gipaabot ni Pope Francis ang iyahang mga kahangawa sa mga tagtungod, no, sa upat ka mga trabahante or mga construction workers nga nangamatay tungod lagi sa naguba nga struktura construction site. Nahala no, padayon ta sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhan. Ay kamo kalimot ha, adlaw karon nga Martes, pit sa 20 na kini sa bulan sa Pebrero. Nahala no, ari kita sa atong Saint of the Day. Ari kita sa atong Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karon, bisagway ng utana, matod pa ni Brother Judes Manaban. Brother Judes, kumusta na ka Brother Judes? Kini si Brother Judes, so kailan ako kay fans raman ko ini niya. Pero wala gyud miingong aduna na may association ni Brother Judes Manaban. Pero parehos bing mga naglingaw-lingaw diri sa radyo, no? Ako hilig ko kay pang radyo may gala. Abi na ang atong saints of the day karon dili usa, duha ni sila. Si Saint Jacinta ug si Saint Francisco Marto. Mga kuan kini sila mga higala. Katong bitaw mga bata nga pakita sa atong mahal nga birhen dito sa Cuba de Ira, Portugal, Fatima. Tulo man ni sila, si Lucia, si Jacinta ug si Francisco Marlo. Kining duha si Santa Jacinta ug si San Francisco Marlo nga santos na. Naunya, the lady asked them to read, write, and to pray the rosary to obtain peace for the world and the end of war. No, si Blessed Francisco ug Jacinta Marto. Dili Marlo, Marto. Unya, Sister Lucia, patay na usab, no, died 2005 pero wala pa ni siya madeklara. No, ang nadeklara gid nga santo ug santa mao kini si Santa Jacinta ug Santa Jacinta ug sa San Francisco Marto. Nahala no, padayon ta mga higala sa ato mga buhatono ni ining kabuntuhon. Human man ang atong paano
atong saint of the day. Mana, mana nga atong saint of the day. Atong saint of the day karon. Mana mahigala no, so are kita sa ato ang catechesis. So gara to sa catechesis no mahigala no. Mga pangutana, no? Pangutana. Kasi, when is murder acceptable? No? Kanus aman nga kung makapatay kag tao, okay ra. Ato pa na acceptable. Abi no, dili man jud talaga ng patay no, but sometimes it can be acceptable. For example, CCC number 258. Human life is sacred because from its beginning, it involves the creative action of God and it remains forever in a special relationship with the Creator, who is its sole end. God alone is the Lord of life, no, from its beginning until its end. No one can under any circumstance claim for himself the right directly to destroy an innocent human being. Sa CCC number 2264, no, kini exceptions, ang exceptions, no, nga pwede ra natang makapatay, no, pero dili ta dili kita punishable. Self defense. Sa ato pa kung ang atong pagkapatay og tao tungod sa self defense, no, kuan okay ra ka. But if a man in self-defense was more than necessary violence, it will be unlawful. So pwede ra nga medyo makakalastag kinabuhi tungod sa self-defense. Pero sa self-defense, kinahanglan nga dili gyud kanabitang unlawful. No? Kanabitang nasubrahan na pud ba? If he repels force with moderation, his defense will be lawful. Legitimate defense cannot only a right, but a grave duty for one, no, who is responsible for the lives of others. The defense of the common good requires that an unjust aggressor be rendered unable to cause harm. For the reason, those who legitimately hold authority also have the right to use arms to repel aggressors against the civil community entrusted to the responsibilities. Ito pa, kining murder is acceptable, no? Kung parte kini sa self-defense. Pero sa imong pagdepensa sa imong kaugalingon, dili po ni mapasubrahan. Nakikon panalitan, no? Self-defense, sobrahan nimo, no? Imo yung girakrakan yun, nagkapikas-pikas ning lawas ining nagkapikas-pikas ning lawas ining imong girakrakan gigamitan nimo armalite. Dili na sa mao. Nakuha na ka ana, liable na ka ana. Ingon na. Pero kinahanglan nga it should be done moderately, just to disable a person nga dili na siya maka-cause og harm sa mga tao nga naglibot kaniya. Klaro? Naalari kita sa laing pangutana. Pangutana mahigala. Grounds for annulment in one's marriage. Uy, ari kita sa annulment, no? Unsa man ang matud pa mga grounds nga pwedeng maanal ang usa ka kanang gitawag natog kaminyoon. Number 1, lack of internal freedom for the husband or wife. No, sa ato pa katubitang naminyo ra mo pero kontra gusto. Kontra gusto ba? Kana bitang dili gyud unta kaganahan pero napugsan ka lang wala kay freedom to choose. And of course, number 1 is those who lack the sufficient use of reason. Sa ito pa, kana bang dili man tuod kontra gusto, minyo man tuod dayon, pero ang naminyuan po, murag kulang po buot.
no? Sa to pa, kung ang imuhang gipangasawa kulang sa buot, ora bag sa dang gikasal mo nagkukulo katawa. Nagkulo katawa ra, yun ni ana, murag walas buot niya, it can be a ground for annulment, no? A ground for separation, no? Kanabitang maanawd ang inyuhang kaminyoon or batapos ato mapawalang bisa. Kung sa sinugdanan palaan murag walay buot ng imong giminyoan. Number two, those who suffer from a grave defects of a discretion of judgment, no, concerning the essential rights and duties mutually to be handed over and accepted. O, wala, no? Sa ito pa, wala nang giingon nga, katubang murag kulang sa buot ba? Murag way klarong panimuot ni bayaran ni Rain mo da ang pagpakasal, murag nagisingi sila ba? Nagisingi sila o niya murag walay klaro. Number three, those who are not able to assume the essential obligations of marriage for causes of psychic nature. O, panalitan, maayo man ang iyahang pagdawat sa iyang kaminyoon, pero kung dili na siya makatuman sa iyang obligasyon ngadto sa iyang asawa, ngadto sa iyang mga anak, dili makabuhi, dili bitaw maka-provide og maayong ganitong bitaw kahingwaan sa iyang mga anak, no? Kana bitaw mga importante kaayong mga duties and responsibilities sa usa ka taong minyo, dili ka makahimo niana. It is also a ground for marriage annulment. Bitaw way trabaho, wala si murag medyo may gamayng problema sa pangisip, no? Niya kana bang dili gyud mo magkasinabot mo na gitawag nato og irreconcilable differences. Dili ang mahitabo niya na munay mga paagi nga diin pwede mong bulagon. Number of course, kanang what is the Catholic Church teaching regarding signing a prenuptial agreement prior to the getting married. So doon na ba gitawag na to prenuptial agreement? Tubag ni ana, the Code of Canon Law 1102 na ganayon. Marriage cannot be validly contracted subject to a condition concerning the future. Dili din na pwede. Na itong balikon ha. Marriage cannot be validly contracted subject to a condition concerning the future. Kanang gitawag na to og prenuptial agreement. Wala pa gani nakasal, nag-agree na mo, di na pwede. Exceptional cases permissible in a situation where a widow and widower are getting married, both having children for their first marriage, a prenuptial agreement or legal in order to determine what assets are associated with the inheritance rights of each other. So, pwede din ng prenuptial agreement kung kamong duha puros mo mga balo, kunya doon na mo yung mga kabtangan nga ibilin mo ng medyo delikado man na, og dili bitaw na siya masabutan ng daan, delikado kayo pag-abot sa panahon, mura na'y hinungdan nga mag-away ang mga pamilya. Klaro? Ito pa pwede na siya, pero kinahanglan nga muna na yung mga exceptions. Last, where would a baby be baptized? When should a baby be baptized? Kanus amang gyud nga kinahanglan na yung bunyagan ng usa ka bata. Sa Canon 867 na kanayon, if an infant is in danger of death, it is to be baptized without any delay. Kung ang bata masakiton, kunya delikado kay mamatay, no, muna nga kinahanglan nga bunyagan gidayon, walay paglangan. Number 2, 867 Canon, under ordinary circumstances, parents are to see for the baptisms of their infant within the first few weeks. So, sa ito pa, first few weeks, so dili gani maabtan og bulan, kinahanglan nga pabunyagan na. Also to be taken into account is the health of the mother, so that if possible, the parents should be present for the baptism. Dili dahil na pwede nga kanabitang
pabunyagan ang anak unya wala din ha ang amahan, wala diha ang inahan. Pero doon ay mga kaso ng anak, nga kanang mga anak bitaw nga gipangbilin ra. Awat mahimo anak. No, kung usahay pod magpabunyag niya ang amahan, wala din ha kay nag-inom-inom ra dito kay muni ha. Di na pwede. Kung tubs mahimo, both the parents, the father and mother should be present during the baptismal rite of their children. Klaro? Bino, dinhi na lang una kita kutob ha. So duha ka kanang pizza kuan karon. Pizza unsa tarong adlaw? Pizza 20 niining bulan sa Pebrero. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alaga Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!